magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan ug mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo, ug patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagadayeg kanimo. Pasaylo ang among mga sala, ug iuli kami nga nasa kinabuhi, ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhig karyuban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ako mahimong Dios sa tanang banay sa Israel, ug sila maakong katawhan. Gikaluy-an ko didto sa disyerto kadtong miikyas, aron dili sila mamatay. Sa dihang nangandoy silag pahulay, nagpakita ako kanila didto sa halayo. Mga Israelita, gihigugma ko kamo kanunay. Busa, gipadayon ko pagpaila kaninyo, ang gugma kong walay paglubad. Tukuron ko kamo pag-usab, ug magbasal kamo sa mga tambor, ug magsayaw tungod sa kalipay. Mananom kamo pag-usab ug mga paras didto sa kabungturan sa Samaria, ug kadtong nagtanom makakaon gayud sa mga abot niini. Oo, muabot gayud ang panahon nga ang mga bantay musinggit gikan sa bungtod sa Efraim. Tana, mangadto kita sa Sion, ngadto sa Ginoo nga atong Dios. Nag-ingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamhanang nasud. Awita ang inyong alawiton sa pagdayeg. Giluwas na sa Ginoo ang iyang katawhan. Giluwas niya ang tanang nahibilin. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Pamati ang pulong sa Ginoo, umanghanasod. Isang yaw kini sa lagyo nga katuyuan, ug ingna. Siya nga nagkatibulag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagbantay siya kanila, ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang
sa pagsangpit mutunga sila sa kinatumian sa Siyon. Magmaya sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Maingon sa kamagbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Unyang mga dalaga, magsadya ug magsayaw. Ang mga batanong lalaki, ug usab ang mga tigulang. Ilisan ko ang ilang pagbangutan o kasadya. Lipaya ko, hupayon ko sila, human sa ilang mga kasubo. Maingon sa kamagbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Malindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Bayaw ikaw, Ginoo. Unya mibiya si Jesus nitong dapita ug miadto sa kayutaan dool sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita, miduol kaniya og mituaw, Sir, anak ni David, kaluyi intahon ako. Ang anak kong babayi giyawaan ug nagantos pag-ayo. Apan wala mutubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karniro sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae ug miluhod sa tubangan ni Jesus. Sir, tabangi intawon ako, mingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, tinuod ka na, sir, apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumuho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Ug niadto dayong gutlua, naayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Makaigsunan, nagkatigom kita karon sulod nining santos nga misa aron sa pagampo ug pagsimba sa Ginoo. Pinaagi sa atong pagtuo, miduol na sab kita sa Ginoo ug midangop sa iyang gugma ug nangayo nga kitang tanan iyang kaluyan. Makaigsunan,
Ang tema sa mapagbasa karong adlaw mao ang gugma o kaluoy sa Dios nga atong Ginoo. Nadungog nato diya sa unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias nga ang Dios nagsulti sa katawhan sa Israel pinaagi sa propeta. Og ang mga pulong sa Dios naghatag gayud og kahupayan sa katawhan tungod sa ilang lisod nga kahimtang. Gikan pa sila nga nangawala ug naisalaag. Nga ang Dios nagsulti kanila pinaagi sa propeta nga tigumon sila niya pagbalik. Ug ang makahupay gyud nga gisulti sa Dios ngadto sa katawhan kinibitang giingon sa Dios nga ang mga Israelita kanunay nako nga gihigugma ug padayon nako nga ipaila kanila ang gugma ko nga walay paglubad. Makiigsunan kining gugma o kaluoy sa Dios wala lang gipadayag pinaagi sa pulong sa mga propeta. Gipadayag kini o gipakita diha sa pulong nga nahimong tao nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Nadungog nato karon diha sa Ebanghelyo. Gadunay usa ka babae nga taga Kanaan nga miduol kang Hesus og mituaw nga kaluy-an siya tungod kay ang anak nga babae giyawaan og nagantos pag-ayo. Makaigsunan atong hinumduman nga kining mga taga Kanaan gitan-aw ni sa mga Hudiyo nga makasasala nga kaliwatan. Gitan-aw ni sa mga Hudiyo nga katawhan nga walay Ginoo. Mga kining mga taga Kanaan gitamay ni o gisalikway sa mga Hudiyo. Kining maong pangunahuna sukad pa sa karaan nga kasulatan hangtod sa panahon ni Hesus na aghapon mo man gani nga nadungog nato diya sa Ebanghelyo karon nga ang mga tinun-an mismo ni Hesus miingon kang Hesus papawaan na siya kay nagsunod-sunod na siya nato ug saba kaayo. Naagyapon kining pangunahuna ba? Naagyapon kining mga pagbati sa mga Hudiyo sa ilang pagtamay, pagsalikway sa mga taga Kanaan. Wa man dayon tumutubag si Hesus, pero dunay duha ka mga gisulti ni Hesus. Ang una niyang gisulti, ningon siya, gipadala lamang ako ngadto sa mga nawalang karnero sa nasod sa Israel. Ang ikaduhang gisulti ni Hesus, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Siguro makaingon ta, pud si Jesus, no? Nagsalikway, nagtamay. Nining babae nga taga Kanaan, pan makigsunan, dili mangyud kini mao ang sentimento o gibati ni Jesus. Iya lamang kining gisulti, kay mao manggod kini ang isulti sa mga Hudiyo ngadto nining babae nga taga Kanaan. Ang tinuod nga gibati ni Jesus o yung sentimento, mao gyud ang gugma. Mao man ganito nga sa katapusang bahin na sa Ebanghelyo niingon si Jesus, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Niadto gayong gutloa na ayo ang iyang anak. Makiigsunan, kung magiskot na ganita o gugma kaluoy sa Ginoo, gipakita ni Jesus diha sa Ebanghelyo nga iyag yung gitangtang ang babag, no? Sa mga Hudiyo
nga magkapakita sila sa kaluoy gugma sa Ginoo ngadto sa taga-Kanaan. Makiigsunan, kitang tanan, mituo nga gigugma tas Ginoo. Kitang tanan nakasinati nga gikaluy-an tas Ginoo. Kinaut-unta nga may sama gyud tas tong Ginoo diya sa iyang pagkamayugmaon ug pagkamaluluyon. At untag tangtangon ang mga babag nga naa sa atong kaugalingon, sa atong nahuna, sa atong mga pagbati, nga dili na kita makapakita ug makapadayag sa gugma ug kaluoy sa Ginoo ngadto sa atong isig katawo. Nga dili gyud ta mutalikod sa atong isig katawo. Nga di ta magsapayan sa bulok, matud pa sa bulok, sa kaliwat, sa kulor, o sa tinuuhan sa tao nga miduol nato aron mangayo sa atong kaluoy o gugma. Kay makaigsunan, ang gugma o kaluoy sa Ginoo alang man sa tanan. Ang gugma o kaluoy sa Ginoo nga mohinungdan sa kaluwasan alang man sa tanan. Makaigsunan, ipadayag yun ni Jesus ang iyang kaluoy o gugma nitong babae nga taga-Kanaan tungod sa iyang dakong pagsalig kang Jesus. Gidahig ni Jesus ang pagtuo sa maong babae. Makaigsunan, siguro inigawas nato sa simbahan, dunay musugat nato, mangayo sa panabang, muhangyo nga sila kaluyan. Makaigsunan kita karon gipahinduman nga ang sukaranan sa atong pagpakita sa kaluoy ug gugma sa Ginoo ngadto sa katawo mao gayud ang lig-on nato nga pagtuo ug ang dakong pagsalig sa gugma ug kaluoy sa Ginoo dinhi nato. Naigiingon makaigsunan, the more we love others, the greater is our opportunity to experience God's love in our life. Kung mas daghan kitang mga tao nga nahigugma o gikaluyan, mas dako usab kitag kahigayunan nga makasinati sa dakong kaluoy ug walay kinutuban nga gugma sa Ginoo dinhi nato. Amen. Palihog manindog. Giguba ni Jesucristo ang babag nga nagbulag sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil. Isip hiniusang katawhan sa usa og tunhay kasabutan, magampo kita ngadto sa Dios nga nagiusa kanato. Kita moingon, makagahom nga Dios kaluy-i kami. Makagawang ng Diyos kami. Nga ang simbahan, lukup sa tibuok kalibutan, mamahimong agianan sa kaluoy, sa kalinaw ug sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Magahom nga Dios kaluy-i kami. Nga isip katilingban sa mga matuuhon, dili unta kita mabahin tungod lang sa mga gamayng mga babag sa pagdumot ug kayugot. Magampo kita sa Ginoo. Makagahom nga Dios kaluy-i kami. Nga ang mga inahan nga nahingawa ug nabalaka pag-ayo sa kahimsog sa ilang mga anak, dili unta magmakawang sa pagdangup kang Hesus aron matabangan ug mahupay. Magampo kita sa Ginoo. Magahom nga Dios kaluy-i kami. Nga magpakita kitag pagpangga ug pag-amuma alang sa mga nanag-antos nga katawhan sa walay pagsapayan sa ilang kahimtang, sa ilang kaliwat o tinuuhan. Magampo kita sa Ginoo. Magahom nga Dios kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takus
ug mapuslanon alang kanamo ang ngaang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Magahom nga Dios kaluy kami. Nga sila nga mihali na gikan ni ining kinabuhia uban sa Dios nung pagtuo magsadya hangtod sa hangtod didto sa langit nung puloy-anan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Magagahom nga Dios kaluy kami. Magahom nga Dios among dalangpanan ug among kusog. Mibuot ikaw nga mahiusa ang tanang katawhan. Mabination unta kaming mutubag sa mapanginahanglan sa uban. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg sa himaya sa ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok santos kasimbahan. O Ginoo nga maluluyon, santusa kining mga gasa, o gitugot nga among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo ka namo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong makasing-kasing. Nagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, umagahom sa tanan, angay matarong gayod, magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay mong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mabinuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaing. Duyog usag kami sa tanan mo maanghel sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa imong walay hunong nga himaya, diya sa kaawit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santo nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o kiyota, sa imong himaya, usana sa tangalan sa Ginoo, usana
Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos nining magasa ang mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa Si Kristo namatay, si Kristo nabangaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga matubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Tundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, ni Jose, among Obispo, sa tanang mga Obispo o tanang mga pari. Yung dumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Wala umon, mabanhaw sila kan tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Ama mo nga nakas sa mga langit, pagday mo lang imong ngalan, uwabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaylo kami
sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Managingalian, ang nahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sunay. Panagdait, peace manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dila ko angay, kalawat kanimo, manipamulong mo lamang, nga maayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, dawatang sakramento nga nagasaulog sa dumanan sa pagpasakit o pagkamatay sa imong anak, kininggasa siyang gugma, magdugang ta pagpulos sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Manlangin kanyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa atong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.